Mao din akong update sa life no pag walay klase. Pareha karon Pasko and New Year. So weekend wala jud tay klase ana. So mao jud ni akong kasagaran ginabuhat kauban si mama ug akong mga igsuon kay wala naman si papa. And mao din mo ang ginakuan sa among financial ug sa among mga pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. And I am proud of it. Para sa ako sayon ra ni nga trabaho kung ginaporsyo lang nimo imong kaugalingon ug interesado sab ka ug wala kay ginahulat nakapalit. Kining mga butanga kay hiyang jud ni siya sa lalaki. Pero kung naa lang kay diskarte, automatic makat-on ra jud dayon ka. Kay dili man pud tanan nahawa sa kalisod wala nag-agi sa diskarte. Pero dili lang sa mga andoy ana. By the way, dili ni scripted akong gipakita ha. Maka-upload lang ko kung naay mag-video pod sa kuha kay na content creator man ta. Kung nuway kay pamasin og magrasyahan ta ani pohon. Diri lang sa kutob, advance happy new year natong tanan.